talento, hitsuraan, guwapa, naibalta ita 6636 Pandamay ni kalaki. Ay, kaimsa. Kaling atong bisita karon gahi Bernie. Abogada, Abogada, wapa. guwapa. Mutya ng Davao unta na ni siya. Ha? Pero napupo ni Dr. Trinidad una siya makoronahan. Oh, mao ba? Konsehal sa Davao City kaniadto. Oh. Igpanalipod sa mga kabus. Ingog sa mga migrant workers. Gihangyo ni Digong nga siya ang magrepresentar sa migrant workers sa Amerika. Makauban nato karon ang labor attaché based sa Washington DC, Attorney Angging Angela Librado Trinidad. Good morning, Attorney Angging. Puso ko yung nabihag. Hello! Bernie. Hi, attorney! Kaya naguban pa sa Tibok, Mindanao. Kumusta man diha, Attorney? Kumusta diha sa Amerika? Kumusta? Maayo man, maayo ang kahimtang sa weather karon, no? Dili na kaayo bugnaw, medyo init-init na, lay ulan-ulan, wala na po Pilipinas usay ang kainit. Oh. Attorney, amo gyud kang ikuan kay labi na ikaw ang tigpanalipod diha representante sa gobyerno sa Pilipinas alang sa mga migrante nga naa sa Amerika, no? Isip labor attaché. Unya grabe na ba ito, Attorney, ang katong mga hadlok pod ang ubang mga Filipino professionals kanada kay kaning Asian hate crimes ba? Correct. Kung mo madamay diha, pero ikaw noon murag nibulagaw naman kami buhok murag Foreigner na po dagway. Pwede naman po yung dagway. Murag hindi makadabawin niya ang dagway, Attorney. Yun sa ako ang boss si Secretary Bello na unsa daw ng ano daw namuti ng akong book ingon ko mo gid ni ang epekto sek kung daghan kay pud ka ginaatubang no. Oh, hey, good morning day kang Secretary Bebot Bello III. Yeah, no? Ang ato ang Labor Secretary. Kanang unsa may mga inyong mga nagikabisihan ron diha nga pandemya man. Di na ba kay grabe diha sa Amerika karon? Daghan na ba nabakunahan? Sa based sa statistics Sir Art no so Bernie mo ingon nila nga about 70% na ang sa populasyon ang nakadawat og first dose. Ay, no? sana all. Siguro 30 to 40% na ang nakadawat sa second dose. So medyo ubay-ubay na gyud og ubay-ubay na pud sa atong mga Pilipino no makabalita ta nga labi na atong mga healthcare professionals syempre no atong mga frontliners nakadawat na gid sila sa unang hugna pa lang sa vaccination nakadawat na no sa para na ay layer of protection sa ato ang mga Filipino workers dire. And of course ang ako ang unang trabaho diri no ang ato ang mga migrant Filipino workers kanitong atong mga edtech, ang atong mga accountant, teachers sa Caribbean Islands apil pod no labi na ang atong nasa service industry. Nakabalita na pud no nga ubay-ubay na pud sa mga Pilipino sa laing-laing Caribbean Islands nga nakadawat pud og vaccine no. Attorney, kagahi Art, ganina rin ko gi-YouTube ginako ni kung unsa ang pag-pronounce ani nakabutang ka na attaché. Tagay rin ko kahayag ani unsa man gining labor attaché. Salamat sir no. Ingon lagi sila nga unsa man gyud na nga foreigner ba na dili kay soldado man ni sa gobyerno sa Pilipinas so amo sweldo kuan pod pesos pod. So ang trabaho gid sa mga opisina ako as kasakaron nag-head sa Philippine Overseas Labor Office no para sa kadaghanan nga interesado nga mugawas na atay 38 ka book nga polos all over the world no. Ang kadaghanan diri na sa Asia ug Middle East kay daghan man atong mga OFWs na adito. Pero naapod sa North America kung tayo ako na duha ka polo sa United States no ug naapoy duha ka polo sa Canada no Vancouver ug Toronto ug ang atong polo ang labor attaché nato dito Sir Art sa Toronto si Attorney Rachel Sosobrado kaning konsehal po sa Davao. Oy, kumusta Attorney Rachel? Himingaw namin ninyo. Ngano ang mga mutya ng Davao man ang ibang butang diha sa Amerika? Amo na ni ron. Nihapit ko kipat akong mata na patay kay women's advocate ba yata. Bitaw Attorney, daghan po diha mga Pilipino nga dunay kaugalingon nga mga negosyo. Katong naigo sa pandemya, nanirabi ato sila. Kumusta sila karon ang ato mga kababayan diha?
syempre diri sa US gyud duha man ka parte no na tay ginatawag nga overseas Filipinos no kanitong mga permanent residents sa natong uban dual citizens na ug na kaning gingon nimo nga naa na yung mga negosyo uban pud ang mga nurses ni ani. Syempre naapektuhan pud sila no ug ang Philippine Embassy ug ubang konsulado no nangita gid og pamaaging masuportahan. Pero isa pud sa nahimo natong nakit-an diri na apoy suporta no sa mismo sa US government no kay syempre na sila negosyo dire no na mga packages na mga stimulus packages nga ginahatag og ang gwapo lang dire no kunyahay sa among opisina sa Philippine Embassy no abdik kaayong atong Philippine Embassy nga i-promote ang atong mga Filipino entrepreneurs no pinaagi sa ilang mga produkto sa ilang ginapang baligya padayon natong gina-promote no nga suportahan nato ang Filipino entrepreneurs, mga negosyante nga naa diri. Pero tama ka no na syempre tibuok tanang ekonomiya sa tibok kalibutan na apektuhan gyud. O nang isa sa atong mga ang Philippine Embassy, ang mga konsulado naga-kampanya gyud no nga magpa-vaccine gyud labi na atong mga Pilipino para makabalik na no sa negosyo ug uban pa. Attorney, kanang mangutanan ta Berna. Napod na yung mga ayuda gyapon diya. O tama no? Yes. Duha ka parte Sir Art ug Sir Bernie no. Ang sa US government of course kung permanent resident ka, apil na diha ang atong mga Pilipino nga permanent residents ug mga dual citizens na mga stimulus packages no. In as much as murag ang atong pagkadungog $400 to $600 a week no na ana. A week? Burn. Oo. Kita ka to Burn. Ma'am, padulong na ko diya, attorney, padulong na ko diya. Pastilan. Pero syempre nakadepende ni kay nakabutang man dito nga dapat naka-file ka sa imong taxes dire etc. no. Ikaduha, naapo sila ginatawag nga insurance unemployment package no. Pareho pud sa to as SSS nga siguro sa panahon basking walay pandemic na ang may insurance unemployment package pero pag abot sa pandemya natagaan og mga 30 to 60 months no nga ayuda. Pero gusto po natong i-anunsyo Sir Art no og Sir Bernie nga ang Philippine government pod kita naghatag pud ta basking dili man as much no sa gihatag ng host country dito sa atong mga Caribbean islands labi na ug sa atong mga contractual workers naghatag ayuda under sa DOLE ACAP no sa Department of Labor. Naghatag po ta og assistance dito sa mga COVID infected pinaagi sa atong OWA. So dili man kaayo dako pero naningkamot ang Philippine government pinaagi po sila ilang opisina diri nga maghatag og ayuda. Napoy 4-piece di attorney? Napoy 4-piece? Ha? Amo ang ginatawag nila Sir Art no katulaging stimulus package tapos Ano na ilang 4-piece diya? oo Wala na. pag pud mo ka nang ginaingon nga community pantries na ana diri no in fact sa mga schools nakita namo nga ang mga teacher ug uban pa kay tungod ang nag virtual learning man so makita nimo no, ang mga pagkaon sa mga bata no naad sa eskwelahan o pick upon sa mga parents no ang ilahang lunch ug uban pa kay na may ang mga distribution. Kanang Burn. Yes, kagayat. Naalam ko ipangutana. Kanang sa imong opisina ba di attorney kinahanglan gyud ba nga kanamuan diya sa opisina sa labor attaché diya sa Washington DC nga naituyo or pwede po mo ana lang diya kay gusto lang makikita kababayan kay gimingaw sila. Well, way problema no daghan pud kay tag ikon ana nga mga sige tag pangimbita no nga bisita mo dire pero sempre since last year nagbawal ta tungod sa pandemya pero tama normal no kay para makabisita no so anytime makabisita in fact pati ang among ambassador kung walay pandemic ang iya yung ingon sa amua na nga kabilin-bilinan ni Presidente Duterte kabalo man ta kung saan kinaya sa atong presidente no nga walay appointment walay uban pa ingon pud sa atong ambassador nga anytime kung naay libre dili na kinahanglan og appointment no pwede ra mo bisita pero syempre karon mag-adjust ta tungod sa pandemya. Unsay kasagaran mga sumbong, reklamo or concern sa mga migrante nga naa sa Amerika? Katong sugod kong pag-apply nako Sir Art ingon nila nga uy gwapo kay ng US no kay murag bakasyon pero sa tinuuray lang
ma-shock pud ta no kay ang katong mabati pud sa ubang lugar naapoy mabati ngayon ana no na ay issue ng contractual abuse no bot pasabot wala gisunod ang kontrata. Ikaduha labi na dito sa mga islands no kanang mga benefits nga magkulang or ang mga kontrata bali no. So ang opisina isa gid nga amo ang papel diha no una kanang accreditation no sa tanang naminaw palihog lang gyud no manghangyo mi nga kabalota nga nay uban dayon nga moingon nga dili ta moagi sa mga gobyernong ahensya kay posible na ay local recruitment agency pero dako kaayo nga papel sa kanang procedure nga regular no diha sa pagprotekta sa ato ang mga katungod no moagi ta og tama nga proseso. Kay kung moagi tag tamang mo proseso, kami mismo magsulti nga kani nga employer na accredit ni or kani nga recruitment agency sakto ni wala ni siya okay ni siya nga naani sa among listahan accredited kay kung dili man god labi na karon no nakamatikod mi nga daghan kaayo nga gina-recruit online. Basking ato mga nurses ug ato mga medical professionals gina-recruit online only to realize ka dili sila makagawas tungod kay kinahanglan gyud sila og exit clearance from the Philippine government unya moagi gyud sa lain-laing Philippine Overseas Labor Office labi na diri sa US. So, kung naay mag-recruit sa inyo ha ambot kung ang san mga naminaw kung inyo ning maapas laborofficewdc@gmail.com laborofficewdc@labor.com at gmail.com. At gmail.com. Na ay mag-recruit sa ilaha nga foreign employer, pwede gid lang ma-email mi dayon ug mapangutana kung accredited ba ni kay nakuha man to sa tuwa mga staff Bernie no. Nari gisulat dire. Nga moagi sa tamang proseso kay para makabalo pud ta kung naigisingil kay diri sa US kasagaran na adire og sa tanan dili gyud dapat nagasingil og recruitment or placement fee. Wala na siya, dili na bawal na sa US. Otro na to Labor Office WDC. Yan. Pwede po na mo email attorney katong mga pamilya nga nabilin diri nagduda kay basing nanay lain pamilya diha ang iyang bana. Oo, pwede na gid kaayo gyud. Isa may mahimo ana attorney sa katong naanin nyo diha. Ikaso ang bana diha. Wala nagasuporta sila pamilya rin. Kung worker siya, no, naman na sa code of conduct magud sa ato ang OFWs, na iyang obligasyon sa pamilya, dako kaayo og pwede siya nga masilutan, no? Pwedeng pwedeng ma-blacklist og uban pa. Pero kana attorney kung minyo na. Pero kung uyab pa lang tapos nalangkat, wa na tay mabuhat ana kay kagahi art. Lahira ba ang foreigner kagayat? Lahira. Lahira. What if kung uyab-uyab pa lang tapos ang babae mo inadia? Sa to ba yun? Sa to yung istorya? Labi na kung Black Lives Matter. Uy! Attorney, let's talk about it. Katong mga hate crimes sa Asian hate crimes. Correct. Ang Pilipino dia, kumusta man? Wala pa sila gipang initan nining mga white supremacist o ban pa dia nga mga extremist sa Amerika. Sir Art ug Sir Bernie nakadawat og mga anak nga mga complaints no na in fact na news man to no nga naipangitabo sa New York, sa California and the Philippine government to the Philippine Embassy and the Consulate General Office Generals kay made a strong statement against it no and nag-request gyud no for assistance and for the US government to also join in the campaign against this kaning mga anti-Asian hate crimes no or Asian hate crimes nga naka-epekto gyud sa tanan sa lain-laing kunyari atong mga healthcare professionals na iuban gani nga nadunggan nato nga kinahanglan mag-shades na lang sila sa train no kay para dili makit-an ang ilahang mata no kay di ba makit-an man nimo sa mata kung Pilipino o dili kay so or Asian for that matter no so aktibo ang tanang Filipino communities dire ang mga lain-laing professional association. Unsay matabang, unsay mahatag nga suporta sa inyong opisina diya sa mga naay threat or biktima sa mga hate crimes? First and foremost, syempre, ang dako nga tabang ni ani sa Philippine Embassy no kay Philippine Embassy man ni siya nga concern immediately ma-refer nato sa sakto nga mga ehensya no law enforcement agencies ikaduha
kung unsay kinahanglan nga immediate protection ang mga PSGs PCGs to kani mga foreign service post natay PCG sa LA, San Francisco ug uban pa update ka naga-monitor no for immediate assistance sa kaninga mga Nasuklan sa mga Pinoy, attorney. How did ta magkarate, ana? Sa isa sa mga discussions namo no, naapoy mga ginabrief sa ato ang atong counterpart sa US government no nga kung ana of course ang pinakauna gyud because dili man ta kabalo kung armed ni siya is to really dili mag-provoke no as much as possible gawas gyud dayon sa ingon ana nga sitwasyon og immediately i-report og tanang agents tanang foreign service post man nato naka-monitor. So ang ato lang ginahangyo no naghangyo ang tanang mga konsulado nga please inform mga konsulado kung ani nga mga experiences kay in fact just last month meeting no ang embassy with the State Department and Department of Labor sa US dire no para madiskussan gid specifically ning issue ng hate crimes. Attorney, kani bang mga migrant workers nato, Filipino migrant workers na nasa US, can they bear arms? That's ano no. Murag wala na ko na nahunahunan, but I think as a citizen no, isa na ka right. So kung dual dakong possibility no, but I have to check Sir Art no kung if you are a permanent resident kung tahay H1B ka ba or anyone kung pwede ba own og baril or uban pa. Ako dili burn, batuta lang sa burn. Dili. Barang na lang sa. Pwede naman po. Ikog dalaw ka ng dako gani nga kanang water bottle nga bugat kay basig kani pwede nga laparo dayon sa English. Sa attorney, siyempre ikaw niya being a nanay, no? You brought your kids with you and pati sinadok ni sabay lang po diya sa imuha. Yes, oo. So ang iyo nakita na mo sa inyong mga bonding moments nga murag tungod sa imuhang trabaho diya isip labor attaché. How na daw ka muhimo og cake ron? ang tinuod gyud ato sa tungod kay peso man among sweldo, mahal man ang cake dire. Kinahanglan gyud ka muhimo og cake para sa imong birthday sa mga anak. Mole. Kailangan man murag sakit kay sa buot ba nga mopalit kag cupcake unya tag $4 ang isa. Yung kung isa lang sa Pilipinas. Kamahal. Tagpila naman sa Bern, ang kanang $4 Bern. Mana na sa 200 o tama. O tama. Ha? Mahala. Unsay, kay pa attorney, sumala daw pag naa na daw ka diha, di daw pwede mag-multiply. Okay, kay mo convert man ko daw dayon sa peso. Attorney Angking, sa nabili na to nga mga oras basig na kay gusto diha nga himamaton, pinaagi sa kahanginan, ato mga kaigalaan nga naa sa particularly sa Pilipinas, sa Mindanao ug sa Davao, no? Imong mensahe alang kanila ug sa tanan nga mga migrante nga nakadungog nga subay ug ilabi na after niini do na kita replay sa para sa HDTV ug diha sa ato ang FB page. Attorney Angking. Salamat Sir Art ug salamat Sir Bernie sa gigayon no nga mahimamat mo at mo lang ni mga panahon nga makabisaya gid kog diretso. Panahon nga nang dili gid undang akong baba kay kung mag-English man gud usay mag-undang ka ba unsa ganitong sunod ko kay undang ako. Samot na si Bernie. So, salamat kaayo. Siyempre akong mga igsuon si Konsehala Pamela Librado sa syudad sa Davao. Padayon og congratulations sa imong mga maayong binuhatan. Wala gid minimo gid pakaulawan. Ana dito. Correct. Unya syempre ako igsoon si Attorney Lea Librado, akong mama ug uban pa nga mga pamilya, maayong buntag sa inyong tanan og sa tanang mga taga Davao, taga Mindanao, gikan sa among opisina unta maghangyo kami no nga kung naamoy mga pangutana ayaw gyud og pag duha-duha nga mangutana sa amo, libre ang pangutana, ang dili magud libre kanang biktima na ta sa illegal recruitment or trafficking
unya naa na ta sa laing-laing nasod nga wala tay mapadtuan, no, walay makatabang sa atong diretsyon, no. Usahay man gud moingon sila nga ang gobyerno dili din makatabang, pero una ang issue logistics sa gawas sa Pilipinas, no, wala man ta dayoy abogado, wala nan. So mas maayo nga diha pa lang sa Pilipinas, let us arm ourselves with the right information. If you have some questions or if you have some doubts, please do not hesitate to ask Philippine government through the Department of Labor and Employment, POEA, Kubanpad. This would refer specifically to issues of foreign employment or overseas employment. So if you think that something is wrong, then don't hesitate to ask anyone. No? So sa makausab akong isulti nga ang among opisina kung interesado mo nga mag-empleyo sa US or sa Caribbean Islands. Although Sir Art of Bernie, dili mi naga-encourage of foreign employment because that is not our trust, no, but we also respect the right of our workers to labor mobility. Kung asa sila gusto mo atong respetuhan ug atong proteksyonan, no, mo gid ang among obligasyon. Kung magdesisyon mo nga mo gawas, mo nang amo ang obligasyon na proteksyonan mo. So kung naa may pangutana, laboroffice.wdc@gmail.com. All right. Maraming salamat, Attorney Angging Librado Trinidad. Amping mo diha Terminidok ug mga bata ug sa tanang mga Pinoy sa Amerika. Mabuhay mo diha. Ito kayong tanan. Oras! Tagang salamat. Oras! Alas 7:43 na.